52 Cebu province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Hambalaan nga kasulatan itugas sa katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayat sa langit tinun-an gisugop niya. Panlakaw kamo isang yaw ang tulong ko. Karon ato asya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyong sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong higsugatan, apan siya magauban. Hangtod sa katapusan, sa kapanahunan, karon ato asya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Karon ato asya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanong ka ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, tapag padasigon kita, aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon ato asya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaunod lalinon ang nagtuman.
Mga higala, kumusta? Ngayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhin ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabhion sa gihapon kami lubusan nga magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, nagpasalamat kami nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapabilin sa kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Panalangin ni kini nga programa o kining estasyon nga unta mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangin ni usab ang mga tawo nga nagapaminaw. Hinaot pa nga sa ilang paghatag og panahon aron pamation ang imong pulong maghatag kinig panalangin diha sa ilang kinabuhi ug imong tandugon ang ilang mga hunahuna ug kasing-kasing diin sila Ginoo makahangop sa mga pulong sa kamaturan ug sila imong kabigon nga makaduol aron mga lagad diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi lamang sa pangalan ni Hesukristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message nga niya sa atong cellphone. Maayong buntag kaninyo Kuya John og ni Kuya Libby. Naminaw mi sa inyuhang programa. Okay, kaganinang buntag si Brother Libby lang ang nag-inusara, wa ko kay tungod adunay importante kaayo nga ako nga giasikaso. But this time duha nami ni Brother Libby. Well, napatay basahon sir, maayong hapon. Nagsigi mang mi og pamati ninyo, dili lang mi mangutana, maminaw raman mi. Si Arthur de ay ni sir. Okay, daghang salamat Brother Arthur sa inyong paghatag og panahon nga maminaw mo dinhi sa atong programa, pero amo gyud unta nga ikalipay nga kamo nga naminaw magpadala sad mo og pangutana. Unya kanang inyong gipaminawan mutungar man na sa inyong hunahuna ang pangutana kanang inyong nabatian. Pwede na ninyo nga ipangutana diri sa amo kanang inyong nabatian ug unsa may muabot sa inyong hunahuna nga pangutana. So daghang salamat Brother Arthur. O niya ni apatay basahon kay pastor sa amo nga simbahan duna mangyud pud mi gitawag og fellowship og unya naay panahon nga magkaabot mi nga amo mong mahisgutan diha sa simbahan kay naa mapuy uban namo nga mga kaubanan nga naminaw sa inyuhang program. Salamat kaayo pastor. Si Ronalyn di ay ni. Daghang salamat Sister Ronalyn. Nindot na. Anha ba mo sa inyong simbahan o unsa magkaabot mo na maginang mga paghisgot-hisgot nya na yes. Maayo na nga nasay uban yung mga kaubanan nga naminaw sa ato nga programa. Apan kami mo challenge sa inyo nga kanang inyong napaminawan ug inyong nabatian
huna-huna og pamalandong nga pagayo nya ug duna mo'y gusto nga pakisayran, okay, ayaw mo pag duha-duha sa pagkuan text nya pangutana mo diri kay kini nga programa andam ni sa paghatag og kahigayunan alang sa pagtubag sa inyong mga pangutana. Dili man kaha diha urada dayon tungod may mag-abot ang mga pangutana kay sa usa ka gabi usar man gipud kabuok pangutana ang atong tubagon aron ang tuyo ana masinsilyo mapasabot gyud sa kadaghanan ang mga butang angay sabton pinasikad diri sa nahisulat sa balaang kasulatan. Well, daghang kayong salamat. Well, last text nga akong masahon. Sir, ang among pangutana mo ini. So, kanana ang naa naman tay pangutana nga ato nga gi nga tubagon. So, sige ha, kanang ato raw sa ni standby. Anha naman ni madilit ug humana og kanang kuanggod kanang tubag. Ha? Okay, salamat. Well, si Brother Libby, sa dili pa siya magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diin gigikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers, no? Unsang nasura sa kalibutan ang ilang nahimutangan. Okay, Brother Libby, go. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Atong mga pinalangga nga mga viewers, asa mamon dapita karon naglantaw sa atong programa, kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome sa pagpakig-uban o pagparticipate karong gabiuna. At ang inyo karon taod-taod ang pagtubag sa pangutana kay gina-welcome namo higala ang inyong dugang tubag sa pangutana. Muna atong gina-welcome mga dugang tubag sa pangutana sa atong mahigala nga nangutana dinhi o niya aton tagaan og pagtagad. So kung namoy mga pangutana di higala nga nag-need gyud mo nga makasabot mo tungod kay gikalibgan ninyo ng mga puntuha, so ipadangat na dinhi nya kanang pangutana nato nga nangutana ta nga andam ta nga modawat ba ug unsay mga tubag sa pangutana. Nga naglibog manggunda manang mangutana ta dinhi aron matin-awan ta. So dili ka nang mangutana ta nga kay gisukod la nato ang nagdumala, nangutana ta o nagtubagon ta dili gyud ta mosabot kay sirado na tong unahuna. Wa man tay mahimo ana. So ang atong gikinahanglan kana mga pangutana nga sincero gyud tang nangutana kay gusto tang matin-awan sa mga butang nga atong gikalibgan mga kahigalaan. Okay, alang sa atong mga viewers o mga followers sa Facebook, so pwede na higala nga makasend mo og mga messages, mga birthday greetings ba, or mga pangutana ba kahinoon, or palihog lang po di atong i-share mga higala no, ang ato nga programa, parang daghan ang makapamati, no, daghan ang makalantaw, o niya makasabot sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato ning sugda na og basa mga higala. Okay, niya si Sister Ginaline Lumuntad. So, good evening, Sister Ginaline. Salamat sa iyong pag-send og mga heart og kamot nga nag-pray. O niya po si Rose Otsia. Mayong gabi, Brad John o Brother Libby. So, good evening, Sister Rose. O niya ito po nakita din si Leslie Ihapon. Good evening, Brad John o Brad Libby. Nagtanaw kami nila ni Papa Ladis Ihapon sa inyong live sa Facebook. Salamat kayo. Kinsa ni? Sister Leslie Ihapon. Sister Leslie, si Papa niya kinsa to? Yung Papa nga sister, si Papa niya Ladis Ihapon. Ay, si Brother Ladislao. Ladislao na. Sa kuara sa Kinatarkan. So salamat sa inyo ang paglantaw sa ato nga programa, brother, sister. Kumusta mong tanan dinha sa Kinatarkan? Kumusta sa Pariboy Alice? Kumusta diha ang my only brother, Konsyal Alan dito, si Junjun Ilustrisimo. Maayong gabi inyong tanan diha sa isla nga nagsunod ning atong programa. God bless. Okay niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Livy, o sa mga kaigsunan nga tigpaminaw
og nag-view niini nga programa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. O niya po Brother Millard Barrientos. Tagai kanunay sa panalangin Ginoo kining duha nako ka mga amigo nga anaa kanunay sa maayong panglawas o panalangini ang mga sponsor ani aron kini magpadayon hangtod bahumana ang imong mensahe. Salamat kayo Brother Millard sa imong mga pag-ampo no alang namo diri ni Brother John og alang sa atong radio ministry og sa mga sponsors nini nga program. O niya po si Ons Dax. Asa mabasa sa Biblia nga ang SDA Church, Roman Catholic Church o uban pa nga pundok nga simbahan na sila basig magbuot-buot lang mo og tukod. Way mabasa ana sa Biblia kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo walay ngalan. Ang imong pangutanan na ay ngalan, mangita kag ngalan wa. Okay, niapod si Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi, Brad John o Brad Libby og sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod ni ini nga programaha. Okay, good evening, Brother Domingo Bunukan. Niya pod si Sister Elpidia Curo sa Matag Obliti. Mayong gabi ninyong duha, mga Brad. Og sa tanang naminaw og nagtan-aw og ang Dios magauban kanunay kanatong tanan. Okay. Niya pod si Sister Nana or Gay Marie Kalapuan. Salamat pod sa mga heart, Sister Gay Marie. Ngay mong gisend og mga kamot nga nagpray. Salamat kaayo sa imo kanunay pagtan-aw na himo kang usa sa ato mga avid viewers, listeners sa ato nga programa nga nukad gikan sa Saudi Arabia. O nasayad ko imong mga igsoon diri sa Mabulisab, naminaw poron sa ato nga programa tungod kay silingan na sila si Brother Eric Sinoy tungod kanay sound system diya maglanog-lanog. Okay, ato po nakita dinhi si Makrita Roidas. Salamat po sa mga heart nga imong gisend, Sister Makrita og kamot nga nagpray. Mami, maayong gabi ini mo diha, mami. Salamat sa pag-view ha. God bless you. Anya, salamat po ni ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. On air na diri mga brad. Okay, salamat kaayo no mga sirs diha sa Riverside FM. Atong pasalamatan ang atong CEO diha o ang atong mapikon sab nga station manager. O niya, pasalamatan sa nato si Pastor Joel Tirana, nagpahigayon sab niini. O ang atong mga higala diha nga naminaw diha sa Riverside FM Cebu, sa South Cebu. O diha sa bisan diha sa Dumaguete, guban pang dapit nga naabot sa latos sa broadcast sa Riverside FM. Sa kaning atong broadcast higala di sa DYCM. So gihook up ni dito sa Riverside FM dito sa South Cebu, no? So lapad-lapad ni atong giabutan sa radio. O niya, lapad pa yun higala tungod kay ang ato nga live lukop sa tibuok nga kalibutan. So sa tanan nga nag-view sa atong programa, ato nga gina-welcome. O niya, nakigo niya sad si Brother Doming Bunukan, ipagid siya mensahe nang umusta nimo, Berjon, si Brad Pedring Carabio, nga taga Kinatarkan, nga nagpuyo na karon diri sa sitio Maho, Sidyo Mayho, Bitoon, kay nag-study man mi sa iyang pamilya. Salamat kay Brother Doming, no? Study ka sa pamilya nila ni Pedring Carabio. O naniminaw sila, mayong gabi eh. O niya po si Brother Norland Pagal, mayong gabi eh, Brad Libby o Brad John. Ako dahing i-greet o happy listening si Bro Felimon Berdida o sayang family diha sa Look, San Remigio. God bless you always. Okay, good evening no, sa pamilya nga
nila ni Pelimon Berdida. Salamat sa inyong pagpaminaw. Niya po si Ondridge Dax na abay Iglesia si Cristo nagitukod nga nagtigom sila sa adlawng igpapahulay. Okay, hunahunaan ang imong pangutana, Brad. Sa Mateo 16:18 ingon si Kristo, tukuron ko ang akong iglesia. Ang kanang pagtigom gipangita nimo sa adlang ipapahulay, ang adlang ipapahulay ikaupat na nga sugo diha sa napulo ka sugo. Og sa Tagalog pa, ibang usapan na yan. Ayaw ikanit-kanit ba? Okay, niya po si John Ray. Good evening ninyo diha mga brother. Sa radyo, palihog kog shout out ko nila ni Mama Philly Disor o Papa Willie nga perming naminaw ninyo. Brother, palihog ipre ko ninyo, brother, sa akong pag-missionary. Di ako sa South Cotabato na-assign. Okay. Okay, mahinoon nga na nagag South Cotabato na-assign. Makamao kag Minuslim, makamao kag Hinilonggo. Diha sa kuan pod kay na may mga sinultihan po dihang uban. Unya shout out di ay sa atong pinalangga nga mga igsoon diha sa Linao SDA Church, no, nila ni Tatay Justiniano Lumapak, Terkualing Kalusur, Brother Danny de la Piña, Brother Dudong Lumapak, ug sa tanan nga makaigsoon diha nga di na ako mabanggit lang pangalan. Thank you so much. Okay, niya po'y reaction si Brother Ronilo Itang ni atong nagchat. Brother, na ay mabasa sa buhat 8, Iglesia sa Jerusalem. Okay. Aniya, ato ning tagdon higala ang pikaso na nga screen, ato ning paliplihog tanaw. Okay, ato ning lantawon makadiyot. Okay. Yara ato ning tanawon. Arita sa mga nag-send og heart, niya si Brother Ronaldo Bragat, Sister Evelyn Mainit, Edward Generes, Norlan Pagal, Ronilo Itang, Lourdes Nolia, Abi Suway Bagyo, Alger Lipon, Narcipi Pelayo Edoliberio, Nana Jidel Peritos, Mirifel Vargas, Elpidia Curo, Lowell Nodalo Estrira, Lovely Elosorio, Villarosa Timothy, Ninia Nicole Somalinog, Lilita Espinosa, og Elmodam Flores. Ni aritas mga nag-like, mga higala, niya si Brother Gregorio John Toling Pikit-Pikit Jr. Brother John Pikit-Pikit. Niya po si Lorna Oliamot Rituya Clamonte, Silver, niya po si Rolls Soto Tams, niya sad si Salome G. Perales, G. Merced, niya po si Tets RSB, or Brother Tets Helbuina, niya po si Brother Janre. So, muna ato mga nakita din sa screen, atong mga higala nga nakig-uban nato karong kabihuna, send of heart, ang uban nag-like sa ato nga program. Ni arita diri sa Messenger mga higala ato ni lilion alang sa atong mga higala karon nga nakig-uban sad ato ning tanawon ang mga mensahe dinhi. Mga nag-send og heart, ang uban naghatag og mensahe o niya ni apoy mga nag-like. Okay. Niya si Sister Jeannie Rama Fermin. So may gabi ni mo, Sister Jenny. Niya po si Jimar Colis Gabaton. Niya po nakita si Necesario Emilia Ninfa Villacastin sa Cadiz City. Niya po si David Clavis. Okay, may gabi ni mo, Gaw. Good evening ni mo diha sa Surigao. Niya po si Winmar Ray Goliemas. Good evening nun, ni Wing Goliemas. Si Sister Remedios Dehito. Mayong gabi, Sister Miding.
Kanya ato po nakita din si Sister Nana or Gimari Kalapuan. Salamat po sa pag-send og heart. Kanya niya po si Dong Sinser Sumalinog. May gabi ni mo dong. Salamat sa iyong pag-like sa ato nga programa. Yan niya po si Sister Nikki Sumalinog. So makahimog ya po mahigala sa pag-send no og mga messages din sa ato nga talamanon sa Jesus is our hope. Ato sa ning tanaw ng ato nga keypad niya ining sulod nga mensahe. Mayong gabi Kuya Libby og Brajon sa tanan usab na minaw og nagview karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa kuya. Salamat kay Sister Phila Disor. Nanukad po nigikan sa Dolores Ormoc City. Okay, balikan na to higala ni Apo. Niagya po si Dax. Asa mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios og si Kristo nga magtigom sa inyong simbahan sa matag adlaw Sabado o Domingo. Okay, wa mo giniklaro ning putana ni Ondax. Okay. Polos asa mabasa. Anya niya po si Sister Ginalyn Lumuntad. Salamat po sa pag-send og mga heart og kamot nga nagpray. Anya niya po si Shena Rose Hilig Vasquez. Naminaw si Lolo Doro og si Lola Ophelia. Salamat kayo Brother Doro og Sister Ophelia sa Ticao Island. Salamat sa imong pagpakiguban dinhi sa ato nga talamanon sa Jesus is our hope. Dito magdugay higala atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga mo'y atong tun-an or tubagon karong gabi na. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby, no? Okay. Ato ning kuan. Sir, maayong udto. By the way, nailara ko nga si Andot. Kanunay ming naminaw sa inyo. Naapod ko'y binasahan gamay sa Biblia. Duna ba mo'y makita nga bersikulo sa Biblia nga ang mga taga-Israel nagbautismo? Kung naa asaman ug ngano pod nga kamo bautismuhan dakong tao na. Okay, daghang kayong salamat Brother Andot, no? Kay dawin na ilaka sa ngalang Andot. Ang imong pangutana nga naa ba mo'y teksto nga mabasa sa Biblia nga ang mga taga-Israel nagpangbautismo. Sa klaro wa kay mabasa ana, pero naa hinuoy mabasa nga gibautismuhan sila. Pero kanang imong ingon nagpangbautismo ang Israel wa kay mabasa ana nga nagpangbautismo. Og unya ang mabasa nga sila gibautismuhan pero kanang nagpangbautismo wala na kay kanang nagpangbautismo resulta man na sa maayong balita nga giwali. Sumala sa Mateo 24:14 nagingon og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Sa diha nga giwali o iwali ang maayong balita kanang pagpangbautismo resulta na sa pagwali. Pero ang imong pangutana nga mabasa nga ang mga Israelita nagpangbautismo. Kung naa may mabasa asaman, wa kay mabasa nga ang mga Israelita nagpangbautismo sila. Pero naay mabasa nga sila gibautismuhan. Ang sunod nimo nga pangutana nga matud mo nga nganuman nga ang inyong bautismuhan dagko naman. Salamat ana nga pangutana Brother Andot, no? Brother Andot, kung usaman kabutang nga dili namo karon mahuman og tubag, pananglit lang ba og di namo ni mahuman og tubag karon,
ugma ato ning padayunan kung dili man ni mahuman karon kay nagkinahanglan man gyud ni siya og importante pod nga pagpasabot sa kahanginan labi na gyud nimo nga nangutana. No, Brother Andot, matud pa nimo na ila ka lang sa pangalan nga Andot. Kung imong tan-aw dinhi sa gihisgutan sa Biblia kadtong mga taga-Israelita, no, atong tandaan nga sila gibautismuhan pero waay record sa Biblia nga sila nagpangbautismo. Tan-aw nato dinhi kung ato ning tan-aw dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 o unang Korinto ba ni kapitulo 10 ang gihisgutan dinhi aton tan-awon kung unsay gisulti dinhi aning bersikulo mahitungod sa kananaang Israel, no? Atong tan-aw dinhi kinanaang matud pa dinhi sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo kinini ang 1 ug 2 atong basahon unang Korinto 10 1 ug 2. Mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan. Tanaw dili mahitabo nga tawagon og ginikanan ang managtiayon nga walay anak. Di na tawgog amahan o inahan kung way anak. Ang gihisgutan dinhi mga ginikanan but ipasabot hamtong na. Kay gitawag naman og mga ginikanan meaning pamilyado pod niya. Mga igsuon, buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga atong mga ginikanan. But pasabot ginikanan kadto sila ato pong murabag ingnon tala nga atong parinti kung sa atong sinultihan atong mga ginikanan yan naihanha sa ilalom sa panganod ug silang tanan milatas sa dagat. Mao man to kay nintabok man sila dito sa Red Sea. Silang tanan milatas sa dagat ug silang tanan, tandaan nato Brother Andot, mao ni ang gihisgutan nini, ug silang tanan gikabautismuhan ngadto kang Moises diha sa panganod ug sa dagat. Na mo nang giingon ako sa imo nga wa tay mabasa nga ang Israel nagpangbautismo pero naay mabasa nga sila gibautismuhan o nabautismuhan. So mo ning gisgutan og silang tanan gibautismuhan ngadto kang Moises diha sa panganod ug sa dagat. Kato giila na to nga bautismo to nila sa ilang pagtabok sa dagat sa Red Sea. Ingon ni ana ang gipasabot hinuon kining bahina Brother Andot, wala nagyud idetalye pa dinhi sa Biblia ang mahitungod sa mga Israelita about baptism. Pero sa atong kapanahunan karon dapat natong mahibaluan kung unsa gyud ka importante kining bautismo para nimo og nako. Dinhi sa Biblia wala gyud pud kay makita nga sentido gyud nga ang tao diretsuhan lang og bautismo. Wala. Kay ang tao una siya pagabautismuhan gikinahanglan manang walihan og pasabton sa pulong sa Dios. Ang imong pangutana ngano man pud mo sir nga og magbautismo dagko naman ay aba natural kay unsaon man nimo pagwali unsaon masad nimo pagtudlo sa pulong sing gagmayng bata dako naman gyud. Ana una-una karon sama ni anang kuan kanang bautismuhan usa ang pagbautismo na magidna ang kinini ang magwali man usa kay kanang bautismo kuan man na resulta man na sa pagwali unya imo nang walihan ang gamayng bata dili nang dako na way kapuslanan kay dili man na kasabot. Pero ari ka sa doktrina sa simbahan ang gamayng bata puwa-puwa pa pwede na siyang bautismuhan o kung sa Spanish pa bunyagan. Ang gisgutan din sa kanang Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ug 16. Ingon ini ang gisulti sa Marcos 16:15 ug 16. Nang ingon dinhi ug siya miingon kanila,
panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok kabuhatan. Tanawa ha, ang sugo ni Kristo nga iwali ninyo ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Karon sa dihang gikawali na ang maayong balita, ingon ini ang gisulti 16, ang mutuo og magpabautismo maluwas. O diha, ang mutuo unang himuon ang pagwali. Karon sa dinha nga dunay pagwali, aw natural nga dunay mutuo. Pero bisag kapila na nimo walihi, ang gamayng bata dili gid intaw na mahitabo nga makatuon na siya kay wa pa manay buot. Ang pagtuo nagagikan kana sa giwali, nagagikan kana sa imong nadungog ug nabati. Ni akong ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Tandaan nato nga wala pagyud na makaplagi sa bata ang pagtuo kay naaranas mga dagko kay diha ka man makatuo sa imong nadungog ug nabati sa dihang giwali ang maayong balita. Si San Pablo nagpasabot niining maayong balita sumala sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16, ingon ni San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa mga Hudiyo o na sa tanan og sa mga Grisyanhon usab. Ang pagpangwalis maayong balita, ang pagtuog, ang pagbautismo nagsukad na didto sa mga Hudiyo kay sila man ang una nga gisangunan sa pagwalis maayong balita. Sila ang unang nakadungog sa maayong balita busa una sa tanan mga Hudiyo og sa mga Grisyanhon usabot pasabot sa mga Hintil og kita nabilong sa mga Grisyanhon or sa mga Hintil. Tanawa ha, nagingod dinhi nga iwaling maayong balita. Unya ang mutuo, nawa, og magpabautismo maluwas. Karon unsaon man sa bata ni ana pagtuo? Unsaon man po niya pagpabautismo nga di man na siya kasabot, wa pa man kabuot. Unya sumala sa gihisgutan sa Roma 1:16 San Pablo nga kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita. Iwali ang maayong balita. Tistingi kuno og wali sa maayong balita ang gamay nga bata og unsay pagtan-aw sa mga taos imo. Di ka makataw-an ni ana. Iwali ang maayong balita. Unya sa ding iwali ang maayong balita kadtong giwalihan ingon ang mutuo. Ang mutuo ra kay naaman po'y tao nga bisag ilansang pa ang pulong sino siyang agtang kining Biblia bisan pag iyang ikalo pa ni aw dili og di mutuo wa gyud na ang gingon ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Busa duhara gyud kabutang ang pilian sa tao, Brother Andot, ang nga maluwas siya nga maluwas siya kay ang mutuog magpabautismo maluwas apan ang dili hukman sa silot duharay ang pilian ngano man maluwas ug malaglag silutan siya, ikaw na ang magtulutimbang diha. Pero sa unsa man nga bahin o punto nga ang tao angay ubagay siya nga pagabautismuhan, una kinahanglan makadungog siya sa maayong balita og unya sa dihang makadungog siya kadtong iyang nabatian iya gitong tumanon, iya tong tuuhan. Pamati iragod ni ang Buhat kapitulo 2 bersikulo 36 ngadto 38 den 40 ug 41. Ingon ini ha, makita nato dinhi ang bunga kanang bautismo, bunga na sa nadungog ug nabati sa giwalihan sa maayong balita. Sa Buhat 2:36 ug ngadto 38 nagingon, og sa nag-ingos 36, busa ang tibok banay sa Israel, kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios sa Jesus gihimong Ginoong Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. Tandaan nato na, unya nag-ingos 37, og sa ilang pagkadungog niini, gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostolis, sila nangutana nga nag-ingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Amon ni ilang pangutana, nasakitan sila sa ilang pagkadungog sa pulong sa Dios.
So kini nagpasabot og nagpaila ra gyud nga dili ka kapaniguro, ikaw nga nagwali, ikaw nga nagsulti kanang mga taong nakadungog og nakabati, ang uban ana nahimuot, na ay maglagot nga naman nasakitan. Pero kining mga tao nang nasakitan panahon sa pagpangwalis mga apostolis, wala sila'y bad reaction. Unsa hinon good reaction? O niya pamatiis sa 37 nga nag-ingon. Og sa ilang pagkadungog nini gisakitan sila sa kasing-kasing, og kang Pedro og subang mga apostolis sila nangutana nga nag-ingon, mga igsuon unsa may among pagabuhaton. Ikaw karon higala nga naa sa imong puloy-anan, na sa imong sakyanan, nga naminaw sa pulong sa Ginoo, unsa kahi imong hunahuna, wa miabot sa imong hunahuna, samtang gipamatian nimo ni nga programa nga nagpasabot sa pulong sa Dios, wa ay niabot sa imong hunahuna nga moingon ka, unsa kahay akong buhaton? Ngutana sila mga igsoon, unsa may among buhaton? O niya ang tubag sa mga apostoles, nagingon, og si Pedro mitubag kanila. Tanaw ha, ang pangutana bay agud dili ni gamayng bata ang nangutana, mga dagko ni nga giwalihan nila. Nangutana, mga igsuon unsa may among buhaton? Unya mo ning tubag ni Pedro. Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong masala ug madawat nyo ang gasa nga Espiritu Santo. Sa dinha di ay nga ang tao makadungog dili ang bata. Pag maghisgot kag tao, dako na. Pag maghisgot kag bata, gamay pa. Pero the same na sila, tao. Pero ang categorically, nga kung imong tan-aon, basta bata, gamay pa. Pag tao, dako na. So karon niya, naghisgot din nga, ingon si Pedro pagtubag niya, pag hinulsol mo, karon ang bata, mahimo diin ang paghinulsol. Mao na, Brother Andot, nga kami diri, magpabautismo, dagko na gyud. Pag hinulsol mo, mahimo ba diin pag hinulsol sa gamay bata? Unya naging din og pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa iyong mga sala. Ang bautismo huna-hunaa alang sa kapasayloan sa atong mga sala. So kung ikaw nagtuo og naghuna-huna ka nga nakasala ka, og unya duna kay handom nga kanang imong sala mapasaylo, wala kay lain nga himuon gawas sa pagpabautismo. Ingon ni San Pedro, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ang bautismo di ay kapasayloan sa sala. So kung nagunahuna kang nakasa ka o gusto kang magpabaa ka ng mapasaylo sa imong sala, ang imong hinuod maghinulsol ka og magpabautismo aron ng sala nimo mapasaylo. Sunod, nagingon og madawat ang gasa nga Espiritu Santo. So dili mahitabo nga ang sala mapasaylo kung dili ka magpabautismo, og dili pod mahitabo nga makadawat ka sa gasa sa Espiritu Santo og dili ka magpabautismo. Brother Andot, mamalandong ka o maghunahuna ka uban sa nang naminaw. Unsay inyong hunahuna diha samtang gipamatian ninyo ang pulong sa Dios? Magpabautismo ba mo? Kay matud pa alang sa kapasayloan sa mga sala, may sala ba mo? Ug wa gani mo sala, ayaw na lang mo pagpabautismo. Kay ang girecommend, ang gipasabot nga magpabautismo kadtong dunay sala. Busa kamo diha nga way sa ay nalang mo pagpabautismo. Pero alang sa may mga sala, maghinulsol, magpabautismo, alang sa ngalan ni Jesucristo, tungod sa kapasayloan sa ilang mga sala, ug madawat ang gasa nga Espiritu Santo. Brother Randot, nagtuo ko nga imong nahangpan og nasabtan ang pulong sa Dios. Karon niya, walihan man sa maing balita, kinsa magyud ni ang angay yung bautismuhan, pamatii, ang Mateo 28:18 hangtod sa 20, gisulti nag-ingon dinhi. Og si Jesus miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta, busa panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug iwalin ninyo ang maing balita sa tanang kanasuran ug katawhan, wa maging kabataan. Nga magabautismo kanila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa unsa sila pagabautismuhan? Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo.
kinsa man kini silang bautismuhan ni ining tulo kangalan Ama, Anak ug Espiritu Santo. Batong Basahos 20 nag-ingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Ang pagabautismuhan di ay kadtong mga taong nawalihan ning tuo midawat sa pulong sa Dios naghinulsol og kadtong mga taong natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ang gamayng bata matudluan mo na sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo. Mauna nga bisan pa pila na gyud ka bisis daghanang mga higayon nga naay mga tao nga naminaw sa programa sa radyo, mihagad sila og adto sa simbahan ni presentar nga magpabautismo kay naminaw na sila dinhi sa radyo, pero gihangyo ra gyud sila nga magpa-Bible study nga naman tudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. O tanawa ron nga nagbautismo lang sila nga wa nila tudloi sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo. So wa pa hing bautismo gikaon ang wa itugot sa Dios kaunon. Human na bautismo nagkaon ra gihapon. O so wa pa na bautismo gilapas ang napulo ka sugo. Human na bautismo naglapas ra gihapon. Human na so wa pa mabautismo ang Domingo gibantayan. Wa ang Sabado pag nabautismuhan, Domingo ra man gihapon. Nganong nahitabo man nga unta na bautismuhan naman tungod kay ilang gibautismuhan nga tudloi sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. So Brother Andot, nagtuo kung nasabtan nimo ang pulong sa Dios unya uban sa tanang mga naminaw ron. Kamo diha mga kaigsunan, gusto ba mo matudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo? Unya gusto ba niyo makabaton sa kaluwasan? Himo ang kining mga butanga, ayaw paglangan og panahon, pangita og simbahan nga imong nakita nga nagsunod sa kabubuton sa Dios, magpabautismo ka kanang simbahan nga nagtudlo sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo, o kunya magpabautismo ka aron ka makabaton og paglaom sa kaluwasan. Brother Andot, uban sa tanang mga naminaw karon, daghang salamat sa inyo pagpatalingog sa pulong sa Dios o ginaot nga ang kaluwasan maangkon nato panahon sa pagbalik sa aton Ginoong Hesukristo. O niya, mo exit ko diri galas, Bradley bilang usa kay naa patay Bible study niya, layo pagyod ang atong aton. Basta salamat, busa ang pulong sa Ginoo, nadungog sa inyong mga igdulungog. Bradley. Okay, digang salamat, Brother John. So, moadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag. Pero sa dili pa, ato sa ning basahon kining mga mensahe nga ato nakita dinhi. Okay, ato ning tanawon. Okay, niya si Ginalena Lumuntad. Niya sad si Shena Rose Hilig Vasquez. Na okay, salamat kayo. Niya po. Tuan na sa kuan, Masbate sa Tikaw Island. Niya po si Joderich Molihon dito mayong gabi Pads Libby o Paridong. I'm watching. So thank you kay Pads. Mayong gabi diha Paridong. Okay, niya po si Brother Nilo Itang. Brother, membro ka sa sikta nga Newmon. Ayan ang reaction atong Undax. Base. Niya po si Brother Jerry na Ilon. Salamat po sa pagsinog heart o pagpray. Niya po si Christy Alayon diyan sa Argawanon. Salamat po sa mga heart o kamot nga nagpray nga gisend. Niya pagyud siya mensahe asa mabasa sa Biblia nga naay sa Biblia nga naay pastor nga hintel nga nagbautismo. Niya po si Oliver Kingijin. Good evening mga brother and sister. God bless. Be with us always. Niya po si Richard Burden Velarde. Mayong gabi kapag laom. Niya po si Romel Tumakay. Mayong gabi Berjon o Bardlevi. Niya si Richard Burden Velarde. Mateo 4 City. Sukad ni Adto si Sos.
misugod pagwali nga nagingon, hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Nga buhat 17:30, wala na isipa sa Dios ang panahon sa inyong pagkaignorante, apad karon gisugo niya ang tanang tao sa paghinulsol. Okay, salamat kayo, Brother Richard. Aniya atuning dalikatan paglantaw mga higala, ang atong makigalaan nga mga nahidugang nga nag send og heart niya si Jolina Rizal Aquino, o niya po Ronaldo V. Bragat, Oliver Ken Gijen, Brother Jerry Nailon, o niya ato panintanaw ng uban, niya po si Ariana, salamat kayo Sister Ariana, o niya po si Herrera Jolie, salamat kayo ni Sister Jolie Herrera, ato ning maabtikon nga barangay councilor Dias Mabuli. O niya po si Vina Kamay, magtuan ni sa Compostela. O niya nakiguban sa nato si Brother Antonio Etorma, o niya Jidel Peritos, Merifel Vargas. Okay, niya po si Lovely Elosorio. Okay, niya si Lilita Espinosa o Brother Elmodam Flores. Niya diritas mga nahidugang nag-like sa ato nga programa. So ato nakita ni Joderit sa mulihon ditoy. O niya si Lorna Oliamot Clamonte. Ato pong nakita din si Junior Noiba, Oliver Yagi. Okay, si Danny LP. O niya, okay, muna nahidugang mga higala nga naglantaw sa ato nga tulumanon. Dirita sa, adutas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana higala may tungod sa baptism, no? Nag-iskot sa baptism. Nagsikutan ni Brother John kay may tungod manggod to sa pangutana niya, doon na ba nagbautismo, panahon si Israel. O na, gibasa to niya ang unang Korinto 10, no? Na nagbautismo dito. Ang bautismo para kang Moses, no? Aniya, ang iyag yung points pangutana nga ato nga gitagaan o pagtagad, mahitungod sa bautismo, mahitungod sa mga bata. Nganong wala nagbautismo ang Seventh-day Adventist sa mga bata? Ang uban nagbautismo man sa bata, no? O sabay gisugos Ginoo dias Biblia. Okay ba ang kanang gitawag og infant ba? Infant baptism. Makbasa ba na sa Biblia nga ang infant bautismuhan ka na bang? Wa pa'y buot ba bagong nataw? Kay mo man ay ginahimo sa uban. Bagong nataw, dili pa ka istorya, wa pa'y kaantiguhan, wa pa'y pagtuo, ay mo nang sultihan, di pa nakasabot kay mga 3 months pa siguro na bago pa lang nataw, wa na sa Biblia. Akong gitanaw din higala sa Google, muna tubag din niyo, may akong babasa Believers' baptism is clearly taught all throughout the New Testament. Infant baptism is never once mentioned in the scriptures. Diba mo na ha? Ang mga tumutuo, bautismuhan sila, klaro ang gitudlo diha sa tibuok bagong tugon. Ang katong mituo, bautismuhan, gitudlo na diha sa bagong tugon. Ang infant baptism, kanang bautismo sa mga puya, bagong nahimugso, iyong sunahan, is never once mentioned in the scriptures. Wala jud bisan usa nga gisulti, gimension diha sa Biblia. Babies are way too young to make the important decision to commit their lives to God, turn from sin, and believe in the Messiah finished
work on. O, manigiskutan ini. Ang mga infant daw, pero bata pa, linghod po silang pangidaron. Di pa na sila makahimog desisyon silang kinabuhi. Kay wa pa ginakasabot. Anya, giuso na din nga, wa pa na sila kahibalo sa pagkumit sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pagtugyan silang kaugalingon sa Ginoo. Wa pa na si kahibalo kung unsa ang sala ug unsaon pagtalikod sa sala. Wa pa na sa kahibalo ug unsaon unsay pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. So di mabasa sa scripture higala ang gitawag og infant baptism. Okay, napagidugang ato basaon na ni apoy pahayag sa Theological Comprehend sa page 180 and 181. Matod pa ni Reverend Amos Bene, ingon sa rin it is true, there is no positive command for infant baptism. Wa gyud sugo, way positibo nga sugo sa Ginoo mahitungod sa infant baptism. Wa. Sa ato pa, ang infant baptism nga gipractice karon sa mga tao, kay wa man sa Biblia, wa man kitay mabasa ana. Minugna lang na, inimbinto lang na sa tao. Mato pa sa itong mabasa sa Doctrinal Catechism pod ni Reverend Stephen Keenan sa page 184. Mao ni atong mabasa dinyo. Dili makita sa balaang kasulatan bisan diin nga dunay usa ka bata nga gibautismuhan. Mao ni pamatuod sa mga dokumento higala. Wa gitay mabasa bisan diin sa Biblia nga naay infant baptism, bata or puya nga gibautismuhan. Kinsa man ay bautismuhan? Ang bautismuhan kadtong mga taong diwalihan, gitudloan, o niya ang reaksyon, mituo sila. Sama sa buhat 8:12. Ang record ato mabasa nga matod pa diha, og sa diha nga nagpanuo na sila kang Filipe sa pagmantala sa maayong balita, na nagpanuo na sila sa ito paghiwalihan, gitudloan sa Biblia. Sa dihang na nagpanuo na sila sa pagmantala ni Filipe sa maayong balita, na nagpabautismo sila, mga lalaki o babae. Sa ito pa, ang gibautismuhan mao gyud mo decide nga magpabautismo. Kano sila nagpabautismo? Sa dihang na nagpanuo sila sa pagwali ni Filipe sa maayong balita. Ang bata kuno gamay, pwede ba na imo nang bebustudihan ka ng mga infant, mga puya? Di ginakasabot. Imo nang sultihan. Niya, wa sila kibaw sa pagtuo. So di gina musakal sa atong gibasa din O niya, ilang kaugalingong desisyon ang puya kaysa may desisyon ana. Ang ginikanan mo nagdesisyon ana. So wa sa Biblia mga higala. Kay wa man sa Biblia, pagtulunan lang na sa tao, nag-ingon si Kristo sa Marcos 7:7 ngadto sa bersikulo 9, ingon niya, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa mga tao. So sugo hinimo sa tao, sayang kawang lang atong pagsimbas Ginoo nga may atong gituman. Wa naman tayo mga higala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong temsom. Okay, mag-ampo ta. Amahan na mo nas kitasaan sa mga langit. Salamat sa imong pagpakig-uban sa mga pulong. Magpabilin kini sa imong panumduman, kini ang magisalig sa ngalan ni Ginoong Hesus nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus Our Hope o kaninyong tanan ang mga sukig pinalanggan tigpaminaw. Kini ang inyong mahigala, Brother John Dihito, kinusod si Brother Libby Clavis Mengon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw og ang Dios magpanalangin kanatong tanan.